MTB MLE or Mother Tongue Quarter 1. Terms referring to conventions of print. Ug karon, atong paminawon ang usa ka balak. Ang libro. Ang libro. Aduna ako'y regalo. Hinatag sa akong lolo. Usa kini kanindot nga libro nga makatabang nako kaayo. Ang libro. Aduna ako'y regalo. Hinatag sa akong lolo. Usa kini kanindot nga libro nga makatabang nako kaayo. Unsa ang uluhan sa balak? Unsa ang uluhan sa balak? Ang libro. Ang libro ang uluhan sa balak. Unsa ang nadawat nga regalo? Unsa man to ang iyang nadawat nga regalo? Very good. Libro. Kinsa ang naghatag sa regalo? Kinsa man to ang naghatag sa regalo nga libro? Si Lolo. Nganong importante ang libro? Sige daw, ngano kahang importante man ang libro? Ang libro adunay mga parte sama sa uluhan. Sama sa uluhan or title page. Ang title page. Ang libro adunay mga parte sama sa tagsulat. Moingon gani tag tagsulat, siya ang tawo nga nagsuwat sa unod o konsepto nga anaa sulod sa libro. Tagsulat. Tagsulat to siya ha, ang nagsuwat, ang tawo nga nagsuwat sa unod o konsepto nga anaa sa libro. Pero aduna usab ilustrador. Ilustrador. Moingon gani tag ilustrador, siya ang tawo nga nagdisenyo sa mga hulagway nga anaa sa libro. Siya ang nagdisenyo. Ang libro aduna usab hapin sa libro sa atubangan. Hapin sa libro sa atubangan. Kung aduna kamoy libro, makita ninyo nga ang hapin sa libro sa atubangan baga siya, baga nga papel, lig-on na papel kay protector na siya. Siya ang magprotect sa libro para dili magisi, dili sayon magisi o aron dili dali nga mapasa. Hapin sa libro sa atubangan or front cover, front cover or cover page. Hapin sa libro sa atubangan. Aduna usab hapin sa libro sa likod. Naay hapin sa libro sa likod or back cover. Libro aduna usab dugukan, dugukan or body nganha nimo makita ang unod or ang konsepto sa libro, nganha nimo mabasa kung unsa ang sulod sa libro. Ang dugukan, dugukan or ang body, ang lawas sa libro. Ang libro adunay mga parte sama sa uluhan or ang cover page, tagsulat, ang writer, ilustrador, hapin sa libro sa atubangan, kanang nasa atubangan, kanang baga, ug hapin sa libro sa likod. Lingini ang letra sa saktong tubag base sa hulagway. Muo ka na ang atong hulagway, ang sulod sa libro. Letter A. Tagsulat. Letter B, back cover. Letter C, dugukan. Unsa kaha na ang naa sa hulagway? A, B, or C? Very good. Letter C, dugukan. Dugukan or ang body sa libro. Ang sulod sa libro. Sunod, ang kana, kanang nay arrow, kanang nasa likod. Unsa kaha na siya? A, tagsulat. Letter B, back cover. Letter C, dugukan. Unsa kaha na siya? A, B, or C? Very good. Ang back cover or ang hapin sa likod sa libro. Back cover. Unsa nga parte sa libro diin mabasa ang kinatibuk-ang unod o konsepto? Unsa nga parte sa libro diin mabasa ang kinatibuk-ang unod o konsepto? Letter A, uluhan. Letter B, dugukan. Letter C, tagsulat. Letter D, ilustrador. Kinatibuk-ang konsepto. Okay, kinatibuk-ang unod. Asa ka diha? A, B, C, or D? Very good. Letter B, dugukan or ang body, ang lawas. Unsa ang tawag sa baga nga papel ang gigamit alang sa pagprotekta aron dili daling mabasa o magisi ang libro? Gibaga kuno na papel ang gigamit aron maprotektahan ang libro. Letter A, uluhan. Letter B, dugukan. Letter C, tagsulat. Letter D, cover page. Asa kaha diha? Letter A, B, C, or D? Very good. Letter D, cover page or ang hapin sa libro sa atubangan. Baga kana siya na papel ang gigamit aron dili dali nga mabasa o magisi ang libro. Unsa ang tawag sa nagsuwat sa mga unod o konsepto sa libro? Unsa ang tawag sa nagsuwat? Tawo nga nagsuwat sa unod o konsepto sa libro. Letter A, uluhan. Letter B, dugukan. Letter C, tagsulat. Or letter D, cover page. Uluhan, dugukan, tagsulat, or cover page. Very good. Letter C, tagsulat. Tagsulat ang tawag sa tawo nga nagsuwat sa unod o konsepto sa libro. Si Lito ang nagdisenyo sa mga hulagway sa libro sa mga konsepto nga anaa sa libro. Unsa man ang tawag sa iya? Si Lito ang nagdisenyo sa mga hulagway sa libro sa mga konsepto nga anaa sa libro. Unsa man ang tawag sa iya? Unsa kaha ang tawag sa tawo nga nagdisenyo? Letter A, uluhan. Letter B, ilustrador. Letter C, tagsulat. Letter D, cover page. Unsa kaha to ang tawag? A, uluhan. B, ilustrador. C, tagsulat. D, cover page. Very good. Letter B, ilustrador. Ilustrador ang tawag sa tawo nga nagdisenyo sa mga hulagway nga naa sa libro. Si Lito ang nagdisenyo sa mga hulagway sa libro sa mga konsepto nga anaa sa libro. Unsa man ang tawag sa iya? Si Lito ang nagdisenyo sa mga hulagway sa libro sa mga konsepto nga anaa sa libro. Unsa man ang tawag sa iya? Unsa kaha ang tawag sa tawo nga nagdisenyo? Letter A, uluhan. Letter B, ilustrador. Letter C, tagsulat. Letter D, Cover page. Unsa kato ang tawag? A. Uluhan. B. Ilustrador. C. Tagsulat. D. Cover page. Very good. Letter B, ilustrador. Ilustrador ang tawag sa tawo nga nagdisenyo sa mga hulagway nga naa sa libro. Nang hinaot ko nga aduna kamoy nakatunan, daghang salamat!